Suwaw kay pagawas pila nakaadlaw sa stove. Wala na ko nang agdas mga wala nito o pareha ratag oras pero ako niho nung ugay nita magkapareha sagun saon ni mong define. Suwaw kay pagawas pila nakaadlaw sa stove. Wala na ko nang agdas mga wala nito o pareha ratag oras pero ako niho nung ugay nita magkapareha sagun saon ni mong define. Sistema nga tinuyo daghana og mo reklamo dapat kaikyas na kadiha kay wa kay mapala ayog sayangi imong oras bra kay di na mabalik kung ganahan ka maabot taas unong igsik sampi sa mga tao nga wa ka uyon imuwa na sila kahibaw sa imong tugon ayog pahibaw imong lakaw halag mapalaw kutobra na sila tan-aw imuhang kahawd maklaro ras naong. Suwaw kay pagawas pila nakaadlaw sa stove. Wala na ko nang agdas mga wala nito o pareha ratag oras pero ako niho nung ugay nita magkapareha sagun saon ni mong define. Suwaw kay pagawas pila nakaadlaw sa stove. Wala na ko nang agdas mga wala nito o pareha ratag oras pero ako niho nung ugay nita magkapareha sagun saon ni mong define. Suwaw kay pagawas pila na ko nang agdas mga kaadlaw sa stove. Wala tag oras pero ako niho nung ugay nita magkapareha ako niho nung ugay sagun saon ni mong define.